Kahugot ba ani diri oh eh? Asa man yung mga bataan eh nga wa man yung mga hinungdan, way mga trabaho. Patay lagi ni karon. Si mama ba? Sige lang ko niya pagkapakabo. Manag ko na nagyo akong masol ani. Asa na ni si Berta? Huh? Berta! Wa kang gyapon nimo ni na puno ning balde nga. Galing na ra man ka na akong gipakabo. Ay mao. Galing na ra kag kinabo pero wa pa na puno. Napuno naman to. Ikaligo siguro sa imong anak po. Ay. Anak Sige, ko, nagani puno na. ako. Pagtabo dito. Ay mo may angay sa imo ha. Ay pag inarte-arte. Mama po, oy. Inarte-arte man ka. Ako masol. Dagko ang masol. Dapat na sa imo magtabo ka. Kay wa man ka nagtarong og eskwela. Ay, ano na yun, mama? Ikaw, Berta, dili na ka magpa-istorya. Maghakot na ka og tubig og sayo kay imong Ma. mga maligo sayo. Permente naman ko naghakot, Eskwela pa na. ma. Ako nalay permente hakot. Tanawan na akong bukton mao. Dako na kayo. Ayaw na pangambisyon, Berta. Ay, mama. Gwapa pa ka. Ayaw na. Gwapa! Kay, Ako wala na, na, ma. wala na ka, wala ko'y pag-asa sa imo, Unsa ma. na ang pagtanaw nimo sa kuha? Uy, Berta, ambisyosa. Hoy! Dapat magdiri ra ka sa balay kay ikaw absinot man kay ka musugot man ka mga eskwela sa dili ako taas man jud ko. Oo. O kanang pangandoy makahuman og May eskwela mga kay namo koy manghod kurso. Ha? Namo koy kurso. Gwapa yung manghod. Mao na Ako di ay! Mao na yung mga kuwan sa tuwa. Kagwapa na ko mao! Dapat mga budyo na sa yung makat mga malit mo kanunay ipanundok mo kuning mo aning mga sikalit. Sugot ang mga eskwela. Ikaw ka na, ma! Yes. Uy! Gwapa pa ko niya, oy! Ikaw kay mga pangandoy wala kay kurso sa kaniba ako namo koy kurso. O, Gusto kakuli mo ay. ko ba ma imong ko giingnan nga Oo. pag makahuman og Uy, eskwela ako day. pwede kanang kurso na ako Pwede akong mo na kurso siya mamurikat. mamurikat. Oh, Ako di ay, ma! Ay, ikaw! Kagwapa na ko, ma, oy! Ay, Umurikat ikaw, ka, di ikaw ka mahalin. Oo, di ka Mahalin. mahalin. Kamahalin. Kani di ay! Mahalin! Ano man, gwapa man ah. Uy, gwapa! Nagdako na ng papangig, ana! Nanaway mo, oh! Tanawa! Oh, pareha naman Ayaw duha! pa Berta. Ay, mo gisaway problema. Siya wala na Berta kay. Pantag naliwat ko sa imo, ha? Ikaw? Sus, perte pangitan, ma! Sino mo ang mato na ko mo? Pasagi na si Berta dira ang na. Ay, tagay ko, kwarta po, ma! Berta, di ko gwapa. Uy, wakab kita sa kong lawas nga kagwapo pas kong lawas nimo. Ha? Ha? Uy! Ako, ma! Pwede Pinahan pa ko nimo, imo kong saway-sawayon. Ako, ma, pwede ko mamurikat. Mamurikat. Oh, kagwapa na ako. Gwapa. Che! Ay, ma! Pwede ko mamurikat yun, ma. Ako'y makahatag nimo og kwarta, daghan.